Ug unsay buhaton nimo sa kalibutan, buhata. Ayaw pagpugong. Ayaw lang pagbuhatan ng mga dinautan kanang manulis ka, mangawat, mopatay ayaw yung buhatan na kay wa naman kay kalipay ana ug tuwa na ka sa prisuhan. Pero kanang imong kalipay nga maginom-inom ka diha bisag unsa nga kuan bisag gusto kang mag nigarilyo, play magbuot nimo. Unsa imong buhaton? Lingaw-lingaw ka kada adlaw, mukaon mo kag maayo diha. Basta na lang kay kwarta. Free ka sa kalibutan nga magbuhat sa mga angay nga makalipay nimo. Ug unsay makalipay sa imong kinabuhi, buhata. Ayaw pagpapugong sa uban. Bahalag daghang manaway nimo ingnon kag palahubog ka, unsa ka bisyoso ba? Buhata na. Igor na sila sa pagkuan nimo, pagpanglibak, pero importante na lipay ka. Ayaw buhata, pero ayaw lang buhata ng mga dili maayo. Magbuhat lang kag maayo. Tinarong. Kibisag palahubog ka, nakapalipay man ka sa mga tao. Kay kana dayang ikaw may nakapasadya pod aning kalibutan na samot nag kani mga negosyante, malipay ang mga tindahan nimo kay palahubog ka. Sige kag nakausa ka sa ilang mga source nga mo kwarta sila, makakwarta sila kay nagpalit man ka sa ilang tindahan. Manugal man galing ka, buhata. Malipay man ka sa pagpanugal. Nakapasadya man po ka sa mga tarian. Ay lang pangawat og isugal. Paningkamot lag trabaho para makasugal ka. Kinahanglan sa atong mga hunahuna, control sa atong hunahuna ba? Kontrolo na to atong hunahuna. Di ta padala sa sugal nga mamiter ta. Og mahurot na imong puhunan, mangita na po kag trabaho dahil isugal. Pananglit bisyoso po ka, palahubog po ka, mangita po kag trabaho para makainom ka. Manigarilyo ba ka, mangita po kag trabaho para makapalit kag sigarilyo. Pero kapulan ka kayo, dili ka kabalo man trabaho, makapangawat gyud ka kay ipalit nimo na imong mga bisyo. Mo na pinakadakong sayop, ayaw gyud pangawat. Pagkuan gyud trabaho, pagtuon gyud trabaho. Kay aron maka kuha kag mga panggasto nimo sa imong bisyo. Kay wala may magbuot nimo basta tinarong lang ang imong giobra. Mao man ay importante sa kalibutan. Trabaho ra ka sa tinarong. Nya lipay-lipay. Kalipay ra man ang imong gihuna-una. Maningkamot gyud kag maayo. Pareha na mag sa imong buhaton, mag-travel ba ka, lami kay suroy-suroy, lami kayo ang kinabuhi. Diri gani, suroy-suroy gani ko ron sa kalasangan, no? Pagkatawhaya. Munay tinuod nga kalipay sa tao kanang walay magbuot nimo, free ka, free.